Niabot na sa Bohol gahapon sa buntag ang rescue team gikan sa Davao City aron motabang sa mga nabiktima sa bagyong Odette. Niabot sila alas 9 sa buntag sa Bohol Panglao International Airport sakay sa chartered flight. Gisugad sila ni Bohol Second District Representative Erico Aristotol Omintado, si Manuel Haldon, Pangulo sa Davao City Central Communication and Emergency Response Center o Davao City Central 911 ang nanguna sa 109 sa mga tao mipakita sa interes kamotabang. Nagdala sila og rescue equipment, medical supplies, pagkaon og tubig. Sila ang first contingent kamitabang sa mga bulanon o gideploy sa nagkalain-laing lungsod sa Central 911. Gilusad ni atong 2002 alang sa emergency calls for criminal incidents ug police assistance. Si Odette ang usa sa labing kusog nga bagyo nga miigo sa Bohol. Din 50 ang namatay ug libuan ang nawad-an og mga panimay.